Ang number one floor wax na waterproof formula. Bisan mayaman og tubig, mubalik og sinaw sa hug. Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, dili mahugda. Star Wax ang number one kitang natural. Star Wax Floor Wax, ang number one floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Adto na ta! Buy one take one na ang antipara sa mata sa ProSight Optical, your professional eye care provider. Ang ProSight Optical nagpaygayon sa ilang 3-month sale promo gikan sa bulan sa June, July o Agosto tuig 2019. Libre pa ang motorized eye check-up. Dalaha ang inyong mga mahal sa kinabuhi sa ProSight Optical. Anaan na himutang sa Quezon Avenue, corner Mabini Street, Barangay Bara, Dipolog City. With telephone number 212-9502. ProSight Optical. Ang malagaron o mabiabihon nga optical sa Mindanao. To God be all the glory. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silver Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, ang mag-auban gyapon nato dinhi sa estasyon ng atong mga kasama sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, ug usab si kasamang radioman Taxi Lumba, ug usab sa gawas si kasamang Reynaldo Cuenca ug si Yon Ilumbareng. Atong pasiunang patimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager si kasamang radioman Edgar Dagumo uban na sa iyang mga kaubang mga radioman. Okay, maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. O gusab atong i-great kaninyo ang adlaw pud karon atong gisaulog ang Father's Day. So moingon ko Happy Father's Day no sa tanang mga amahan. Ang atong pizza na ron, pizza 16 sa bulan sa Hunyo tuig 2019. Okay, nakahiskot ko sa miaging Domingo nga ato untang ipadayon karon ang tema may labot na sa piyesta, no? Pero kay Father's Day man karon, mga kog dispensa, no, nga di sa nato ipadayon tong piyesta ato sang hisgutan ning amahan. Yan naman kay kagabi, no, so pag sulod na to social media, no, nag-internet Okay, dunay mga igsuon nato diha sa social media ang ilan na pong gilabas ang ilang pagsaway, ilang pag-atake, no, sa atong pagtuong Katoliko. Diya sa atong pagtawag og father, no, pagtawag og amahan sa atong mga kaparian. Kay wa kuno nay biblical basis. In fact, sa Biblia kung basahon ko, no, supak pa kuno ang pagtawag sa pare, og father.
Ang sitas nga gikutlo kumon kaayo kanang sa Mateo 23:9 no nga nagingon ang atong Ginoo diha nga ayaw kamo og tawag og amahan dinhi sa yuta kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit no. Bodi pasabot no ang Dios amahan. Di modo, kita mga Katoliko matud pa nila na kasupak anang giingon yun mismo sa atong Ginoo nga dili ta magtawag og amahan dinhi sa yuta. Kay usar man ang amahan dito sa langit no ang Dios. Ang atong Dios amahan. So kita kuno mga Katoliko nakasupak ni anang giingon sa Biblia nga ayaw pagtawag og amahan bisan kinsa dinhi sa yuta. Okay, alang niya itong wala pa kahibalo, so paminawan ninyo ni, unse tubag Katoliko, unse paliwanag Katoliko ni Ana. Sa Biblia, atong mabasa sa Roma 14:16 no, kung kumalimot nga si Abraham gitawag og amahan, no, amahan sa pagtuo, no. Si Abraham, di ba? Amahan sa pagtuo, father of faith, no. Father Abraham, no. Kung ang pagsabot sa atong mga igsuong nahimulag sakto, ang ilang pagsabutan ng Mateo 23:9 nga bawal o sayop ang pagtawag og amahan sa pari. Kay lagi usara may amahan dito sa langit, ang Dios. Ngano man lagi si Abraham gitawag man og father of faith. O amahan gali natong tanan, di ba? Ug usab ang leader o pangu diha sa usa ka small unit nga organisasyon kanang pamilya ba diha sa pamilya, di ba, ang head of the family tawagon man natong father, no. So kung insakto ang pagsabot sa ato mga igsuong nahimuwag, so sayo di ay punta dili lang kay kita mga Katoliko, hasta po sila kay bisan mga dili Katoliko ila man po gitawag og father kanilang head of the family. Bueno, mo ingon sila nga gawas ana. Gawas ana. Nga pwede magtawag og amahan anang amahan sa laman o unod nun nga amahan. Amahan diha sa pamilya, pero kanang gipasabot kuno sa Ginoo diha nga dili tawag og amahan kana bang ministro o kanang mensahero, messenger of God o mga magsasangyaw sa pulong sa Dios. Mao kuno na ang gipasabot sa Ginoo dili tawag og amahan. Okay, ila po ng pagsabot, no? Pero mga igsuon, kana bang giingon ni Kristo diha sa Mateo 23:9? Sakto ba gyud kaha ang ilang pagsabot nga gibawal gyud ang pagtawag og amahan sa pari o sa ministro sa Dios? Now, kung ato gong basahon na, no, mga igsuon, no, dili gyud mahitabo nga ang gipasabot ni Kristo diha nga ang mga ministro o mga pari sa Dios mao ay gipasabot nga dili ipatawag og amahan. Dili gyud kana ang buot niyang ipasabot. Ngano man? Kay sa 1 Corinto 4:15, no? 1 Corinto 4:15, no, sa maayong balita Biblia na ko basahon bisan pagali sa ubang hubad, mao gihapon ang kanang context o gipasabot. Unsa may mabasa dinhi sa 1 Corinto 4:15, no? Matud pa ni Pablo, ingon siya, kay bisan pa kung kamo adunay linibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan, kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. Okay? Okay nga naman lagi nga si Pablo nag-ingon nga amahan siya sa maayong balita. Oh. So kung insakto ang pagsabot sa atong mga igsuong nahimulag nga ang mensahero sama sa pari mo gipasabot sa Ginoong dili patawag og amahan. Okay, nga naman nga si Pablo nag-ingon nga amahan siya sa maayong balita. Now, ang akong higala nga baptist nga taga Cebu, kuan ko, no, metaphorical o unsa to'y termino yang gigamit, murabag yang gigamitan og
sana pasumbingay bagha or metaphorical unsa nga term na lang yang gigamit para lang yun nga ma-refute niya ang atong baruganan sa Katoliko ba. Now, sa akong kabahin good mapasumbingay o literal why question? Mapasumbingay o maliteral basta kay gitawag o nagpaila siya nga amahan sa maayong balita, di ba? Pero unsa ba gyud ang gipasabot sa Ginoo no kanang sa Matthew 23:9. Now, ingon ni mangguna no. Understanding the scripture in context. Understanding the scripture in context. Now, wala gyud ibawal ni Kristo ang pagtawag og amahan sa mga tao diri sa yuta. Kay kung ato yung litrahon yun na pagbasa, bisan kinsa diri sa yuta dili tawag og amahan. Wala manggalig ingon diha nga ang mga ministro ra mo dili ipatawag og amahan. Oh. Bisan kinsa diri sa yuta o diri sa yuta ayaw kamo pagtawag og amahan ni bisan kinsa, no? Kung ato yung litrahon ba. So, kung litrahon yun na pagsabot, bisan pagali ng pagtawag og father sa pangulo o head of the family, sayop na kung litrahon yun na to. Kaya man siya mag-ingon diha nga ang mga ministro ra o mga pari mo dili ipatawag og amahan. Pero ang head of the family pwede ra. Napagay ito'y nag-ingon diha sa Facebook nga anong tawagon mag-amahan ng pari nga wa man ay anak. Ang anay anak mo tawagon og amahan. Mo nang niingon ko nga lahi man ang amahan sa amahan sa laman o amahan sa unod o kanang gitawag natog amahan sa pananampalataya. Oh, di ba? Amahan sa pananampalataya. Kay kana bitong pagtawag diha sa Biblia nga si Abraham atong amahan, wa man magpasabot nga ako amahan jud ko biologically ni Abraham. Di ba? Anak bago di ko ni Kuan, ni Abraham sa laman nga lahi man ang akong amahan. Naaraman diris dipulog niya buhi pagani karon. Di ba? Amahan sa pagtuo nato si Abraham. Kay example man tong iyang pagtuo nga gipakita sa niadto sa buhi pa siya. Mao na, no? Tinuod nga atong mga pari kanang mga celibate priest, no? Nga single sila, nga nag-alagad sa Ginoo nga single, wala sila'y anak sa laman o sa unod. Pero kay pinaagi sa maayong balita, nagpakaon man sila, no? Nagpakaon man sila sa mga pulong sa Dios o espiritual nga pagkaon. So nangamahan sila sa atong kalag. Dili noon kana bang amahan sila sa kalag nga tag-iyas kinabuhi. Kay duha man guna no, kay naapoy mga iglesia ni Kristo moingon nga lahi man ang inyo biritas nga tawgon ninyo amahan inyong pare kay inyong manggipasabot nga spiritual father o amahan sa espiritu nga usa ra may amahan sa espiritu o amahan sa kalag ang Dios raman. Tinuod bitaw na, di ba? Pero atong i-qualify unsa nang spiritual father nga origin of life, owner of life, tag-iyas kinabuhi o kanang spiritual father nga piniyalan lang, instrumento lang. Ang mga pare amahan sila sa atong kalagnong kinabuhi, dili ingon nga sila mo'y gigikanan sa kinabuhi o tag-iyas kinabuhi. Piniyalan lang sila. Gisugo lang sila nga mga mahan pod. Kay ang amahan nga Dios sa langit, dili naman yun nga personal. Nga mo ginag-atiman nato sa atong kinabuhing espiritual diri. Dili naman yun ang amahan sa langit may nangunay, di ba? Ang amahan sa langit nangamahan siya nato pinaagi sa iyang gipili nga mga tao diri sa yuta, mga instrumento. Di ba? Sus pagkaklaro manggaling dang litra por litra diya sa Biblia kanang suguon sa Dios amahan gyud. Litra por litra gyud. Di ba? Kana diing pagkatinugyanan ni Pedro sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ang pagkatinugyanan sa Yahweh ni Pedro sa gingharian sa langit. Na unsa may
gitudlo sa Biblia ana unsa man dayon ang posisyon ni Pedro ana kung atong sabton, no, kung atong paklio ng mga bahin sa Biblia, unsa may gipasabot anang tugyanan ka sa Yahweh, di ba? Kato si Pedro mensahero man to sa pulong sa Dios, di ba? Kanang tinugyanan sa Yahweh mo dagan ta sa background ana unsay pagsabot sa mga Hudiyo ana, no? Kung tugyanan ka sa Yahweh sa gingharian, buot ipasabot, gihimo kang labaw, gihimo kang leader diha sa katilingban sa Dios. Di ba? Asa man na mabasa? Sa Isaias 22, no? Isaias 22, versikulo 21 hangtod 22, no? Isaias kapitulo 22, versikulo 21 ug 22, katuba si Eliakim nga gipuli ni Prime Minister Shebna, no, sa gingharian ni David niadto sa una. Kay katong gingharian ni David kanang posisyon sa pagkahari kung mabakante do naman ay mupuli, di ba? Naagal ito'y nakalingkod sa trono ni David nga kato si King Hezekiah. Dayon si King Hezekiah na siya tinugyanan sa Yahweh, no, kanang tinugyanan sa Yahweh tawag nag Prime Minister na second in command to the king. O kato si Prime Minister Shebna gitugyanan sa Yahweh, leader bali right hand sa hari. Wicked dautan to siya nga pagkahari. Dayon ilisdan na siya sa Dios. Gusto ang Dios nga ilisdan siya adtong higayuna. Moto nga giingnan si Shebna diha no Isaias 22. Sugdon yun sa Isaias 22 tudling 21 hangtod sa bisag sugdon sa 20 ngadto sa 23. Giingnan si Eliakim diha sa Dios nga og si Shebna, giingnan si Shebna diha nga wicked prime minister o leader. Kuhaon ko ang authority o gahom diha nimo. Kuhaon ko ang Yahweh ang gibutang gisulti diha og itugyan na nako ni Eliakim. Siya na po'y maghupot sa Yahweh. But pasabot ang imong authority akong ibalhin ngadto ni Eliakim. Tugyanan ko siya sa mga Yahweh o Yahweh sa gingharian. Yahweh sa balay ni David. Og tawgon siya og amahan. Amahan, no? Sa ubang hubad pangulo. O naamalagis Biblia ang tugyanan sa Yahweh. O tawgon og amahan. Sa manang amahan kung kinatsilaon papa. Lain kung iningleson father. Di ba? O naamalagis Biblia. Unya kato si Pedro gitugyanan naman to si Yahweh. So therefore kanang iyang posisyon leader. O papa o father, di ba? Okay, sa tema sa Santo Papa, mapalawman bagyo na to na, no? Pero di man kana may atong tema, mahitungod man ni General gyud kanang pagtawag og father o papa sa tao, no? O sa pari, no? Now atong hisgutan, unsa man ang gipasabot ni Kristo anang Mateo 23:9 nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Sabton ba na sa pagsabot sa atong mga igsuon nga nahimulag kun mga dili katoliko na karon nga katoliko ni adto? Sabton ba na sa ilang pagsabot? Oh? Nagibawal gyud ang pagtawag og amahan sa pari o sa ministro sa Dios? Dili. Understanding the scripture in context, basahon yun na, no? Ang mo suggest ko, basahon ang Mateo 23, sugdon yun sa versikulo 1. Dayon, bisag taman lang versikulo 11. Kana, ma-context na yun na. Di na yun na to makuangan ang pagsabutan na. Mo suggest ko, palihog basahan ninyo. Mateo 23, versikulo 1 hangtod sa bisag versikulo 11 lang. Unsa may context ana? Ang context ana, ang gipasabot yun ana diha sa Ginoo. Naghisgot siya diha og mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod nga mapahitason. O mapahitason. Okay. Naaunta sila authority sa ilang religion. When we say ilang religion, gatong Jewish religion, no?
sa ilang Jewish religion, naagi authority sa pagsangyaw, pagpanudlo ang mga magtutudlo sa balaod, o teachers of the law. Mga banggiitan po sa balaod, bisag ka ng mga Pariseo, banggiitan po na sila sa balaod. Suito po na sila silang kasulatan. Di ba? Naa sila authority to preach. Mubitaw ng ingon ang Ginoo nga tuhui o sunda ang ilang gitudlo. Ingon, patuhuan ko no sila kay autoridad man sila sa pagpanudlo. Pero nag-ingon ang Ginoo, pero ayaw lag sunda ang ilang gibuhat kay wa sila magsunod sa ilang gitudlo. No, kay sa ilang pagtudlo apil gyud ang pagpaubos dili pagpataas, di ba? Pero sa ilang pagpanudlo, sa ilang example nga gipakita, dili man mao. Ang pagkasinugo, ang pagkaminsahiro sa Dios mapaubsanon dili mapahitason. Pero kay sila nagpataas man, mo nang nag-ingon ng Ginoo nga tuhui usunda, kung atong iparaphrase para sabtan din dayon nato dynamically nga pagka-interpret nato. Sunda ang ilang religion, but pasabot sa ilang tinuhuan kay otorisado man sila, pero ayaw lag sunda ilang gibuhat kay wa man sila magtuman sa ilang gitudlo. Para sa ni sa atong panahon ron ba nga dunay mag-ingon nga hawa mo dia sa Katoliko kini mga pari nga nagbinuang nagpakasala no dili noon tanan. Mura po ning argumentuhan nga atong gawion, no? Now, kanang mga pari diyang nagbinuang, now, dili man ta kaingon nga ang ilang katungdanan invalid o peke. Tungod lang kay nagbuhat silag daotan, di man ta kaingon ana pras lagunas mayor o gobernador. O di man ka makaingon nga invalido na ilang authority kanang ilang pagka-gobernador, ilang pagka-mayor, valid na, genuine na, pero wa lang sila ayo, no? Kung doon na maganing mga mayor na to o gobernador ngayon ana, pero di ta kaingon nga invalido na ilang authority, di ba? Inana po na itong mga kaparian kay sila man natong authority to preach mo nang mutuota, meaning mutuota sa religion nga ilang gitudlo, pero di lang nato sundo ng ilang mga buhat nga wa magsunod sa gitudlo, di ba? So, kung atong sabton na in context diha, gisaway ni Kristo diha ang mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo ang ilang kinaiya. Maunang sa Mateo 23:9 nakaingon din siya, ayaw mong tawag og amahan diri sa yuta kay usara inyong amahan tuwa sa langit. Dili ra gani kung ato ginang tibuokon jud pagkutlo. Iapil pa ng bersikulo 8 kay dili raman kay ang pagkaamahan diha may gidili ni Kristo ang nga iyang gidili sa pagtawag. Giapil man po na niya ng ayaw mo pagtawag og magtutudlo diri sa yuta kay usara inyong magtutudlo but pasabot si Kristo. Siya, di ba? Di ba? So, kung bot sabton, kung in context yun na to sabton, tibuokon yun, dili na to kuwangan ang pagsabot. Iapil po na to ng sa 8 nga nag-ingon ng Ginoo, ayaw mo pagtawag og magtutudlo o teacher diri sa yuta kay usara man inyong teacher but pasabot siya. So sayop din ang mutawag tag mga teacher diha sa eskwelahan, di ba? Gani katong gibasa nato sa ganina nga bersikulo, nagpasabot man gani nga ang mga apostolis mga teacher man pod, di ba? Unsa man nato na pagsabot karon nga madili magkontrahay magsinubagay ning mga bersikulo sa Biblia, di ba? So, mga 2 minutos na may nahibilin, ato lang ning dali-dalion, no? Nindot unta akong i-explain na ito, gayo. Ang gipasabot jud sa Ginoo diri, naagyod ang angklo, ang sani? Si tawag ana, formula sa pagsabot, ang formula sa pagsabot, kanang versikulo 11, no? Mateo 23:11, kanang niingon si Kristo diha nga, ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Unsa may mapupo nato ana, ang magpataas kuno kay ang mga Pariseo gud diha ug mga magtutudlo sa balaod nagpataas. Ang magpataas kuno ipaubos ug ang magpaubos ipataas. So both ipasabot sa Ginoo gyud diha. Kay ang mga Pariseo ug mga magtutudlo nagpataas man sila, ipaubos sila. Bot pasabot dili sila katituluhan anang taas. Unsa man ang titulo nga taas? Sama anang teacher ug father. Dili sila angayan anang titulo sa Dios ug titulo ni Kristo nga teacher ngano man kay mapahitason sila.
Pero ang mga tao nga nagpakasulugoon yun, nagpaubos, ang ngayon sila anang titulo nga taas nga naman, kaya ipataas man sila. Di ba? Sige, ingon sa Ginoo diha, ang magpataas, ipaubos. Ang magpaubos, ipataas. So kung kanagong mensahero, sulugoon magana, kung magtuman ka sa imong pagkasulugoon, ang ngayon ka anang titulo sa Dios. Di ba? Inana. So ang gipasabtan yun sa Ginoo diha nga dili ang ngayon tawgon og amahan kanang mapahitason. Dili ang mga leader sa simbahan nga nagtuman yun sa ilang pagka-leader, nagpakasulugoon, nga wa sila nagpataas pagkadaghang paring buutan. Di ba? So ang ngayon sila anang titulo nga taas, kay ipataas man sila. So ang ngayon sila anang titulo nga pader. Di ba? Dili gyud na sabton nga dili gyud ang pagtawag og amahan diri sa yuta. Presda na sa atong gobernador, pidi man ginatug tawag og amahan sa probinsya, ang atong mayor amahan sa syudad. Oh. Pero provided lang nga kana nga titulo gamiton sa pagpaubos, dili sa pagpataas. Kay supak na sa pagtulon-an ni Kristo nga kanang titulo nga pader ug titulo nga teacher gamiton sa pagpataas. Pero kung sa pagpaubos na nya kanagong katungdanan sa mga ministro o pare, sulugoon man na. So kung matinumanon sila, so ngayon sila na, no? So sadto siya siguro kung doon naman gani mga pare nga mapahitason, na sila ramang tamaan na. Di ba? O sila ramang tamaan na, pero dili tanan. Daghan man pong pare nga nagpaubos yun. O nagmatinumanon sa ilang katungdanan. Di ba? So dili lang siguro mao, adi gyud mao ang pagsabot sa atong mga igsuong nahimulag. Nawa naman dahil kong panahon. So ayaw kalimot po, no? Karong hapon, ang alaw na basin makaapilta sa tulumanon sa sangka sa katurungan o sa atong grupo po sa Catholic Faith Defenders sa programa, no? Sa Lanog Sukamatuuran, alas 8 sa gabi. Isang lituan naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, bagang kadagkuan sa atong simbahan, pinanguluhan sa atong obispo diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Caermari, ubanas mga kaparian. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Mula sa number 1 na smart dishwashing paste, Ang galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang number 1. Smart dishwashing. Ang galing-galing. ACS. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pagkain, di ka to super singot. Kapaho pa ya. Nana na siya. Nana! Huh? So fresh. Kalamihag. Tungod na sa New Downy Sports. Doon ay 24-hour odor protection on fabric. Maunang bisag tuto singot, so fresh kihapon. Nag-ingon ko kayo lang, iihan. 24-hour odor protection bisag tuto singot. New Downy Sports. New Downy Sports. 24-hour odor protection on fabric. Maunang fresh kaayo bisag tuto singot. She's a so